Ay, Iga, kabantay sa ka sa akong babe. Excuse me, correction. Babe na tong daha. Ah, oo, babe man na tong daha. Ikaw man dito yung Asa man ka? Ano nangita man ka? Mangita ko niya kay papilion ako siya o kinsa natong duha. Diba, babe one. Ah, babe one, babe two. Oops, excuse me. Babe 1, babe 2. Ah, basta ka. Kung anak na ni Miga ha, kung ako'y pilion niya, palihog lang ko distansya gamay. Palayo na namo ba ay nagsagsamok ba? Sana Oops, all. bukas. Oh, sige, sige. Papilion na to siya. Dungan tagpangita. Ha? Paningita man sad ko niya. Niya, og ako ganiyahan pilion. Ato ka. Oh no. Tanaw na to, kinsa jud iyong pilion. Ayaw, lima. Lako na ko. Oh! Ano? Ano man? Ayun, ta mangita. Imuha pa lang ko ilaron. Basira na mo ka. Please, love ako. Ako na pilihan mo. Ana pa lang uroy ka. Ah, oh, Uy, ta. Never. Sige na, koy guys, bukan. Tara, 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 tara. Doon na na to. Ay! Gago! Ay, babe! Ako na kauna. Ako na kauna. Hi, babe. Sid, ngano ding nagdungan mong ari eh? Papilion dit ka. Kinsa na mong duha kay para mahuman na kay di ko ganahan nang nay. Nay, Ako na kuwan, eh. pili ah, babe kay. Lami kay kumuluto niya. Lami pa jud ko. Ah, ako na, di ko ba, dili ko kay bamuluto. Lami ayo ka. Sana Ay, all. dapat double purpose ang lami. Lami muluto niya. Lami sad. Lami sad. Lami sad. Lami sad. Unsa man tayo nakakaon ng duha oy? Say papili oy, papili. Mao kay pagpili gid kinsa na mong duha. O ba, para ganahan jud kag dungan-dunganon nimo no? Ampay jud kay kag Ganahan kag dungan-dunganon sa? Kuan. Diba? Ipagpili kinsa man namong duha. Ako, ako, ako. Dili. May kay ko mo ko mo mo drive. Di ani man gud. Ah, kamong duha mga lami kay mo. Ayo kay mo drive. Ah. Nya, sayang man sa kay na ako ang usa nga kanang dili na ko pilion. Nya, ako anang gilawayan, diba? Gago! Kay bawo biya mo nga kanang gipang kay bawo na ba mga gipang Kita ha. ahem na na mo ba? Nga, natural. Kung pili lang isgutan, Ako, ang kapilian. Ako. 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 eh ani ha, para walay mahay, walay away, Sana kamong all. duha. Wala ko'y pilion. Adi nin sugot ang Nga duha. Oy, usa ra kay dapat duha kay sayang kayo Di. buhian tang Dapat- na kung usa kay kung ganahan kag duha, kasugakod ka kag lima-lima mi. Oh. Wala po na ko. Oh, oh, sige na. kana ra man ay pangambog ninyo in Ah, taon. eh. sige. First round, lima-lima. Pulitan gyud. Amin gyud ta. Problema na kana kana ra man day. Oh, Problema na. Gunitin ko sa kamot ni. ah, karon na dayon. Ayun. Ayun. 8 hours later. Ako, Sige na ko. Uy, kulang pa ba ya? kulang oy. Ay, kulang duha. Duha bigay mo. Oh, kuwang na ako kay tulo. Ayo oy. Ah, ang mahitabo ni dili na ko ninyo duha, mopili na lang ko ninyo, mopili na ko. Ama, ama na linda. Kumara ka lagi sa pilihan. Ako, ako, ako. Ah, Ako pilihan. Ako kay kanang kwan ako kanang kalma ra kay kumuha na ba? Drive. Ako kay grabe mo kay kumo-drive ni. Ganahan siya grab. Grabe na grabe ako ganahan siya kalma kalma Like me. Ganahan na siya pas pas ba. Pas to pas to. Ganahan ka pas pas. eh, ganaan ko kanang gagmay. Gagmay. Okay, ganang kanang gaano sa Dili lang ako pilion oy. Eh, muli na mo. Unsa? Sa mo pili ba? Ano ba ya ka ha nga mo mulayo ha? Uy, Ay, parang magaan ay.